Palihog linya, palihog lang ang linya. Palihog sa katong magpa-blessing ang uban dinhi na ako'y linya. Palihog lang ang uban dinhi. Kana na sa luyo. Putangan na to og space dinhi para na kaagi sa mag-blessing ha. Sa diri ang linya. So dili nga side, pwede ka makatras kung kita ka other box. Adlaw sa liturhiya sa madaogong pagsulod ni Kristo sa Jerusalem aron matuman ang misteryo sa iyang pagpasakit, pagpakamatay o pagkabanhaw. Kining maong paghitabo nagpadayag nga siya hari, gitimbaya o mapasigarbuhon siyang gidawat sa mga tao, pinaagi sa mga singgit sa kalipay, pagbukhad sa ilang mga kupo diha sa iyang giagian o pagwarawara sa mga palwa sa palma, samag nagdawat sa usa ka madaugong bayani. Apan ang iyang pagkahari dili iya niining kalibutana, diin ang gahom ug ang bahandi moabot ug mahanaw. Kining maong hari magmando pinaagi sa pagpaubos sa iyang kaugalingon, sa pagmugna sa iyang gingharian. Kinahanglan nga siya magantos, mamatay ug mabanhaw gikan sa kamatayon, aron pagluwas ug pagpahiuli kanato balik sa atong kahimtang isip mga halangdong mga anak sa atong langitnong Amahan. Sukad karong adlaw ug hangtod sa kinatibuk-an sa Semana Santa, makig-uban kita kang Hesus kinsa misinati sa misteryo sa iyang pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi aron atong maangkon ang kaluwasan. Sugdan nato karon ang atong kasaulugan pinaagi sa pasiunang awit. yung tanan sa pagpapilin sa gawas. Dili ko lang kita ang suot sa simbahan. Panginoon na kaninyo. Mana sa kanimo. Tinudlugikan sa Ebanghelyo sumadaan ni San Marcos. Himayaan ikaw o